Usa ka 9 anyos nga batang babae ang napalgang patay sa Lamitan City, Basilan. Ang bata gituang gilugos una gipatay. Sa investigasyon sa Lamitan City Police, pasado alas 7 sa gabi adlawng Martes, nanangid kuno ang bata sa iyang gigsuon nga mokuha siya og mga nangahulog nga mangga sa silingan nila sa barangay Limuok, apan wala na kini nakabalik pa. Sa kaguol, gipangita na sa kabanay lakip silingan ang batang babae. Pasado alauna sa kadlawon adlawng Miyerkules, napalgan ng patay ang bata sa kasagbutan sa mong lugar. Diyang nakita, nakahigot sa liog niini ang gisuot niining pajama o gituang gilugos una kini gipatay. Diyang nagpaygayon na og follow-up operation ang kapulisan. Pinaagi sa usa ka witness, nadakpan ang 65 anyos nga lalaki kinsa gituang nang lugos og nagpatay sa bata. Tingkagol karod ang suspect samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa krimen. Pasakahan og kasong rape with homicide ang suspect kinsa wala na mihatag og pahayag. Gilubong na ang biktima subay sa tradisyong Muslim.